karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. O, Sir Rodel, ang panyo ang nakita ni Ma'am Sabrina sa nasunog na bahay. Nakaila si Ma'am Mercy, ani. Panyo ko na ni siyang amahan, ni Don Romero. O nga nakasiguro man siya, nga paano niya sa kong apuhan. Tungod siyang giborda nga inisyal sa panyo. R.R. Unsa? Hain karon ng panyo, ana. Gitagoan ni Lolo Elmo. Kay pasunog unta kini ni Madam Mercy. Unsa? Kuha ang panyo, ana. Kaya ako nang danong sa ospital. Ayaw, sir. Unsa? O nga rong dili man, ana. Basin kun magdani og dili maayo sa ospital, sir. Bituo ka na ba dihay sa ipanulti ni Mama bahin sa mga espiritu? Oo, sir. Unsa? Nakita ko ganina ang Unsa nakita mo, ana? itom nga aso. Napurma siya sama sa dakong tao. Og may naong siya. Ang iyang mga mata puwa. Sama sa gihulagway ni Madam Mercy nga panagway siyang amahan. Dili mahimong magpadaog tas kahadlok, ana. Pero Kuha ang puting panyo. Kinahanglan madako ni sa ospital. Sir Rodel, Ayaw kahadlok, ana. Mas gamahanan ang Dios kaysa mga daotang espiritu. Kuhaon ni Rodel ang panyo. Olo, gusto makakita iniini si Ma'am Sabrina. Niya. Lo, sa imong hanaona, hustugid ka si Madam Mercy sa iyang pag-ilain ni maong panyo. O, ana. Panyo ka na sa namatay nga Don Romero. Madam? Madam, niya nang imong paniod to, oh. Saman to? Milakaw og balik si Rodel? Madam. Mubalik siya sa ospital. Pinangga gyud ni Rodel ang iyang asawa. Madam. Iya ko ding asawa. Iya ko ding panggaon. Lahi siya sa iyang amahan. Madam. Sige na, madam. Kaon na. Ayaw na lang paghunaonas na ngaki. Basin mas stress na sab ka. Dili makahasol nako ang nangagi, ana. Nalimot naman sad ni siya. Nga bag-o lang siyang nakwala. Kanang kagahapon, ilubong na nas kalimot. Ba? O sige na, mukaon nako. Sabrina? Rodel, nahinumdum na ko. Unsa na yung duman nimo? May tao nga mialsan ako sa dapit nga akong naligiran sa sapa. Unsa? Sawa pa ko mawagtangi sa panimuot tungod sa akong pagkahagpong. May tunod kong nabatian. Og nakita ko ang bayhon sa dakong tao nga miduol nako. Mialsan ako. Og nawagtangan dayon ko sa panimuot. Nakaklaro ka ba siyang naong? Wa, Unya, mao na to. Sa sunod akong pagkamatngon og buot. Dito na ko suod sa payag. Og buntag na. Unya, milakaw ko. Og nakuyapan na sad ko. Og dinhin ako sa ospital. magpasalamat na lang ta sa Ginoo nga wide dautan na hitabo ni mong love. Hain na ang puting panyo. Dara, Ambi, may inisyal man ini sa kilid. Romero Rima.
Ang buti pasabot nga ng giborda nga ini siya. Or... Matod pa ni Mama, panyo ka na sayang namatay nga amahan, ang akong apuhan. Uglain na ang migamit ini. Gisingot mong gunali mo ang panyo. Husto gid ko sa akong nahinumduman na pahumot sa usa ka lalaki ang baho ining maong panyo. Nakasimot ako ining maong pahumot. Diin, Diin mang gyud to ha. ayaw na ng pugsa. Basin mo labat pa ng imuong. Basta sigurado gid ko nga nakasimot ko ining maong pahumot. Nakaila ka ba kung unsa ng klase nga pahumot? Wa ko makaila ining maong perfume. Pero mao nang gigamit sa tao nga migamit ining maong panyo. Ani lang una ni nako ha. Sige, kung may imong gusto. Madam, ako nang igawas ang imong mga bulingon ha. Si Rodel? Kuan madam. Nanawag si sir ganina nako. Mugawas na ko na sa ospital si Ma'am Sabrina karong hapon. Ug iya da gihapon dadon din hisabay? Oo, madam. Ang panyo sa akong amahan nasunog ba nimo? Oo, madam. Ako nang nasunog. Og saksi si Lolo Elmo. Dito din ako sunugas, Leo. Maayo. Inanay na itong limpyuhan sa mga daotang espiritu kining baya. Mugawas na ako, madam. Naikay ko na ang imong paggawas din sa ospital. Rodel, sorry bahin sa atong anak ha. Ayaw na kuno na Sabrina. Nahitabo na ang tanan. Gianugnan lang ko sa bata. Dugay na tang nangandoy nga makabaton og anak ko niya. Ayaw na nagini ko na hunaa. Kalit lang. Nanawag si Ana. Hello? Ana? Sir, naapa mo sa ospital? Oh, di pa. Anong nanawag man ka? Kuan, sir. Ang panyong puti pa. Kinahanglang dili na makita ni mama nimo. Si Sabrina ang nagunit sa panyong puti, Ana. Sir, patagoy nagmaayo ni Ma'am Sabrina. Oo, Ana. Salamat sa pagpinumdum, ha. Sige, bye. Nga na di ay, unsa man ang bahin sa panyo, Rodel. Dili mamahimong makakita si mama ni Ana maong panyo, Sabrina. Ayaw ka bala ka. Ako ning taguan og maayo. Sige, pagandamda sa atong pagpauli. Laos na lang sa kwarto. Pahuway ko na dito. Oh, Rodel. Welcome home, Sabrina. Ma, Nalipay ko nga nabalik ka na din, Sabrina. Og ako daing mga pahasubo bahin sa bata. Sa akong apo. Ay, kanindot unta kung doon na pa'y bata nga magdagandagan din, Nahibaw ba mo nga ang katawa sa mga bata ang usa sa makaabog sa daotang espiritu? ma, mahimo bang dili ka na maghisgod na ng mga daotang espiritu? Amo may paggawas ni Sabrina sa ospital. Rodel, okay ra. Okay ra gyud. Pamati una, Rodel. Mga anghel ka ng mga bata. Busa, mahadlok nila ang mga demonyo. Pero dili ang demonyo mong apuhan, ha? Lahi siya sa ubang mga demonyo. Papahawayan ko una si Sabrina, ma. Dali na, Sabrina. Oh, Rodel. Dili ka masuko si mama nga. Imo na kong ipalayo niya. Ana! Ano wa man ninyo silhigi ng sala? Ayaw nagtagda si mama. Kapiin naman di ay. Hinman si Rodel. Wa man si Denise akong tupad.
sa hangin nga misugat sa kong naong. Abli ang pultahan sa sala. Hay naka si Rodel. Mingaw naman din sa sala. Kinsa may ni gawas nga wa manira. Unsarong humuot. Nakaila ko ang pahumuta. Mauron ang kahumot sa panyong puti. Iyasaya. Hain ka? Kinsa ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!